Luster 3. Pagdatang bahay sa servisyo sa Don Pecoriano, nga mao ang mga barangay Pichanan, Maramara, Lampasan o Bagong Clarin, Pinoyanan sa mga tribong Subano nga nagsaro sa yuta aron katamnan o mga utanon o gulap, nga mao ang mga nagunang produkto sama sa sayuti niini nga lugar. Sila adunay sa librasyong ritual aron panalanginan sa mga babaya o labang mga kagagawang nga mulambong sa ilang mga tanaman o ingon man sa pag-ani, isip pa salamat sa mabungamon na pag-uma. Ang maong ritual, ihingo, pinaagi sa inyong isang pagsayaw, pag-ihingo, sama-sama sa langgam, nagdaan sa banting, dinuyugan sa tuktong sinubanan, sangkang ihingo ang pagpangulitaw sa lalaki, ngadto sa babae, pagburos, pagpanganak, o pagdabuna sa bata. Sila may dalang mga utanon, ugula, sulod sa bukag, gikan sa abot sa ilang kaumahan. Isip pa salamat sa grasya, ng ilang nadawat sa maayong panglawas ng ilang uunan sa pagpinangagbuhi, sanglit, ang kananggutang hinatagman sa labaw ng kagagawang. Busa mga higala, gampiang andaw, umaayong adlaw sa saksiyan, taang ritual ang pananbulakan, pasundayag sa mga Subano, gikan sa Pichanan, Maramara, Lampasan, ug Bagong Clarin. Duh.